Karon guys, kapoy kayo. Nakoy kuan guys, nakoy nakitaan ba nga naglakaw-lakaw sa akong teritoryo. I-vlog nako para dili ko nila kuan, dili ko nila kulatahon. Para ingnon-ingnon ba nga ga-live ko. Atuon ako na. Galakaw-lakaw sila sa akong teritoryo. Atuon ako na sila. Kani lakaw-lakaw oh. Cara pa jud isa, banggaan ako ni. Bangga ka. Ano man? Bagay mo. Buat Dagan ta bay. Ay gugod ta. Oh sige, naka-live ni. Sumpag ground. Mala ka naka-live ni. Sige. Oh. Video agay. Madakpan niya pong ka. Panumbag po niyo. Oo, klaro kayo mos video. Video nag-live ko. Shout out sa mama. Ikot ka na ba kayo ha? Igid. Okay, nag-live ko tapos sumbagon ko ninyo. Tanawan mga viewers karon. Wala abot. Pang bash yun mo. Hindi, ikaw na. Hawa. Dili. Hawa. Professional protection eh. Dili pwede. Hawa. Bago na ka. Ano nakaman mo sa akong teritoryo ha? Agay. Maagin ako. Apin mo. Maagin ako. Mane? Kuy, asa makagikan? Ito, maagin ako. Kawan mo tulo? Ha? Maagin ako. Ikaw. Ga-live ko. Medyo ko na. Apin ka. Guys, sigulat ako. Shout out ko. Kasi pangalan mo. Jasper. Shout out kay Jasper. Sigulat ako guys. Kalimat ka ako. Ito pangalan mo. Kalimat, hindi ko na ako. Yeah, Lester. Muna yung mga kauban? Ano eh? Shout out sa lahat ay. Grabe kulata ko. Shout out sa mga sponsor. Kabuyag yung kulata ko. It's a prank. Hello, Biners!